ang ilhanan nga gugma ang nagpaluyo sa atong mga paningkamot, mao ang presensya sa sakripisyo or the element of sacrifice. We cannot imagine Jesus without the cross and the cross without Jesus. Maayong adlaw mga igsuon. Ako si Father Errol Ortiz, OFM, usa ka Fransiskanong pari, ug kasamtangang nangalagad isip Provincial Secretary sa Franciscan Province of San Antonio de Padua, Philippines. Kitang tanan adunay mga paningkamot. Ang pangutana, unsay nagpaluyo or motivation sa atong pagpaningkamot? Nagtuo ako nga magdungan kita sa pagtubag nga gugma or love. Tinuod mga igsuon nga gugma mao ang hinungdan sa atong pagpaningkamot nga makaalagad sa atong pamilya, sa atong mga silingan o sa atong simbahan. Karon atong gisaulog ang pagpasidungog sa cross or the feast of the exaltation of the cross. Ang gugma sa Dios ngadto sa iyang mga binuhat maoy nagpaluyo or motivation alang sa pagluwas kanato. Mao kini ang gisulti sa atong ebanghelyo karon. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Apan sa panahon karon nga maingon kita nga usahay subjective or depende na lang kanato kung unsa ang kamatuoran, unsa kaha ang ilhanan o timailhan nga tinuod ang gugma nga nagpaluyo sa atong kinabuhi isip mga magtotoo. Sama na sa gisulti sa ebanghelyo ug sa atong pagsaulog sa pagpasidungog sa cross. Ang gugma nga tinud-anay mao ang gugma nga mulungtad ngadto sa cross. Nan sa ato pa diay ang ilhanan nga gugma ang nagpaluyo sa atong mga paningkamot mao ang presensya sa sakripisyo or the element of sacrifice. We cannot imagine Jesus without the cross and the cross without Jesus. Dakong kabahin sa tinud-anay nga gugma mao ang pag-antos, kasakit, ug mga sakripisyo. Gani mao man kini ang hinungdan nga magsakripisyo. Kamong mga ginikanan sa pagtrabaho, alang sa pagtubag sa mga panginahanglan sa inyong pamilya o inyong mga anak. Aduna po'y dako nga kabahin ang sakripisyo kanamo nga nagpadayag sa among gugma sa Dios, pinaagi sa pagkapari, sa pagkamadre o pagkarelihiyoso. Ang atong pagpangalagad sa simbahan, kabahin gayud niini ang sakripisyo sa atong mga oras o paghatag sa kaugalingon ngadto sa uban. Gugma ang nagpaluyo sa tanan, gugma nga adunay sakripisyo ug mulungtad ngadto sa tiilan sa cross. Maayong adlaw pag-usab mga igsuon.